Pasakaan gud og kaso sa Land Transportation Office LTO-7 ang 7 ka mga drivers sa mga pampublikong sakyanan nga nagpositibo sa gihimong drug test niadtong miaging semana. Gusto sa LTO nga pahamtangan og mas bugat nga silot ang mga driver sa pampublikong sakyanan nga mamatud ang tiggamitang sa ginadiling drugas. Lakip sa pahamtangan og silot mo ang ubang mga PUJ driver nga nasakpang nakainom og ilimnong makahubog ilabi na kun misangpot sa aksidente nga miangol o kaha nakalas. Si Nico Sereno sa dugang detalye. Sa miaging semana, girumbo sa hiniusang mga ahensya ang lain-laing public transport terminals, pinanguluhan sa PIDEA ug inabagan sa PNP, LTO ug LTFRB7, mihimo sila og surprise drug test sa mga drivers sa lain-laing pampubliko nga sakyanan. Ubos kini sa Oplan Harabas sa PIDEA nga gihimo nationwide pag-abag sa kampanya alang sa luwas nga pagbiyahe sa daan. Sa 174 tanan ka mga driver nga na drug test, 7 ang nagpositibo sa initial screening ug confirmatory test. Ang lisensya sa maong mga drivers gikumpiskar na. Giandam na sab ang mga kasong ipasaka batok kanila. Gawas ni ini, may daghang silot pa ang ipahamtang. Samtang sa mga nagpositibo sa ilimnon nga makahubog apan wala ra makaresulta sa physical injuries ug homicide, musangpot sa 3 ka buwan nga pagkapriso ug 20,000 ngadto sa 80,000 nga multa. Mas dako ang multa kung misangpot gyud sa disgrasya ug injuries o kamatayon. Di man ako gihimos balaod. But that is the law. The law is harsh, but that is the law. Ang proseso sa pag-test, ang pag-validate, ang PIDEA man yun. So dili man ingon ang LTO nagbuot-buot mig amo ang testing. Usa sa pamaagi sa pagsukod kung hubog ang usa ka driver ang paggamit og breath analyzer. Ubos sa bag-ong napasar nga balaod nga Anti-Drunk and Drug Driving Act, mupareho ra ang penalty sa mga driver nga masakpan nga hubog nga nagmaneho ug sa kadtong mga masakpan ug magpositibo sa gidiling drogas. Oh, kanang mga batanon diha sa Mango Avenue. Ana, daghang kay mag-inom-inom diha. Bantay lang mo. Pasensyahay ta. Bantay bitaw maghilak-hilak. Bata para ba kay mo? Pag-hubog mo diha sa Mango niya, drive mo tanaw na to. Perpetual disqualification hinumdumi na ninyo. Matud sa pipila ka driver o pasahero, uyon ra sila sa bugat nga silot sa mga masakpang hubog o nagdrogas. Para nako, okay ra parang makuha ng mga driver ka ng mga nagkuhan ba gamit ng mga drugas. Mas maayo na. Kaya ang uban, dahil kayo, sige lang. Kung yung drive jeep niya, mga pating na kayo drive. Kining mga tinunan mipadayag sab sa ilang kabalaka kung ang masakyan nga public transport wala nay ayo ang dagan o posible nga nakainom ang driver. Oh, kuya, basin maksidente ba unahan? Dili lang delikado sa driver sa amuha sa mga pasahero sa delikado sa siya. Paspas ka kay kanang maliit na ko niya. Patay. Hubog pa jud samot kay kalit. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.